Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners, balik na punta. Karon mag-upload ta sa atong Palami Drama Compilation Part 39 na ta karon mga listeners, no? Sa dili pa ta magsugod mga listeners, magbasa sa ta og mga comments, no? Arita sa atong comment section. Atong basahon kikan kang Music Lover Mix. Daghan kaayong salamat sa pag-upload idol. Makalingaw kaayo imong mga drama. Pa-shout out ko sa next drama dol. Salamat kaayo Music Lover Mix, no? Perminti ka gasunod sa atong drama. Ug kang Bika, makilingaw kayo imong drama idol. Naundang ang pagkamartis among silingan dol tungod sa imong drama. Grabe, no? Nagsigi na sila atong sa imong mga new upload dol. More drama pa idol. Grabe po, no? Makatawa po ta kang Bika nga sa iyang comment ni Bika nga naundang kuno ilang pagkamartis kay naminaw na sila sa atong drama. Salamat kanimo Bika, no? Sa imong pagsunod sa atong drama. Ug kang Oscar Abayadog. Ug kang Oscar Abayadog, salamat na sad sa bag-ong upload idol. Salamat kanimo Oscar Abayadog, no? Nagapon nga gasunod sa atong drama. Duha man iyang comment dire, oh. Makalingaw na sad idol. Salamat jud kaayo. Oh, salamat kaayo, no, Oscar. Ug ako day shout out pod, no, si Rumi Boy dia sa Tuod Mantikaw, no? Shout out kanimo dia Rumi Boy. Oh, hinaot nga nakakita nagkakaroon sa imong lovers karon dia, no? Salamat sa imong pagpirmi gasunod sa atong mga drama. Ug kang Paparts Dudoy Ugay, salamat kanimo Paparts sa imong pagpaminaw sa atong drama. Salamat kanimo diya sa Tuod Mantikaw, Rock City. Labi na kang Rumi Boy diya nga pirmi ga paminaw sa atong drama. Ug shout out pud nako si Elizalde Lingkit, no? Nga pirmi ga po ni paminaw sa atong drama. Pasensya kay mga listeners, no, nga mag-istorya jud ta kay para dili ta marius content. Katong dili ganahan maminaw sa atong istorya, pwede ra ninyo i-pass forward dito mo sa drama na to. Og shout out po dai nako si Nidiros, no? Nidiros, salamat kayo sa imong paminaw pirmi. Nidiros, no, nga comment gapon ka. Salamat kayo sa imo, ha. Di na to dugayon mga listeners. Ato nang sugdan atong Palami Drama Compilation Part 39. Ako si Sofia. Pinaingon, malipayon ug magkatawa ang demonyo. Ilabi nagmaylin na lang nga madasi ang kabuang. Mo kining nahitabo sa kinabuhi na mong magtiayon nga di na ko mahimong. May kalimut. Antas na kayo! Manon saan na to, BFF? May 30 minutes pa. Kapoy na kay Lucia, oy! Saan na ko, girl? O sige, Mayot. Bahala ka. Tiwasan saan na ko ang Zumba session kay ito kong Muslim og maayo. Harun mo samot og ka-in love na ko si Paul. Uray! Dali, girl. Magpabugnaw ta. Oh, sige. Oh, look! BFF, oh! Ni asad siya din, eh? What a small world. Unya, unsa man? Aw, unsa pa? Adto ta stable nga dool sa wife ni Paul. Ayaw, uy, magubot ta. Madlo ka? Oh, wa man. Anong mahadlok mangkog maayo nga mag-ako'y kabit ni Paul nga ikaw man. Ay, joke. Dali na, Daria. Kalami, iinom og bugnaw nga juice. Uy! Hello, Sophia. Ay,
Ano na akong gining gubayhan na. Way, kurat nga makig-hi sa asawa sa iyang gikabdi. Waiter! Pineapple juice, please. Daghan na ang ice. Pineapple juice, ma'am. Coming. Unsay mo, Daria? Order na. Ako'y bahala. Oh, hey! Ni barog manggug ka. Mauli ka na? Ni walk out siya, girl. Dili ka harong. Ay, naku ni mo siya. Ay, naku natagig labad sa o si Sofia. Basig, di siya kagwanta o patulan ka na. Huwag mahadlok po ko niya. No way, no? Hain na ang order kong pineapple. Nagtag-visit, babayhana. Sofia? Gisapot ka ba, love? Stop calling me love, Paul. Nga gisapot mo ka? Because of your mistress. Mistress ba? Paul, stop lying. Dinay ka paghihapon nga kapila naman ta mo masakping nga nagkuyog. Ingna ng imong kabit, ha? Kung dili ka ni kanya hunungan sa paggara-gara, masagpaan ko yun ang babayhana. Sultihid yun. Nga doon ay kinutuba ng akong pasensya. Dili na gani ko kaagwanta, malarutan ko yun siya siyang buhok. O dili yun ako buhian hangtod nga maupaw siya. Sulti siya na, ha, Paul? O giya kong gihadlok? Huwag kay katungol ka pasok ni mo si Sofia. Kaya asawa na ko siya. O ikaw, Og ako kabit lang mao ba? Laho sa Paul. kung di ka gusto magsabog ta, ayaw paggara-gara. Labi na magkita mong duha si Sofia. Nagkasabot ka ba? Shiha? Oh. Hey, kadit lang Shiha. Ngano, Paul? Nanambo ka. Unsa? Nagsigimig zumba na nambok na hinuon? Uy, may resulta. Kamasisumba niya, sige pong kaon. Nagkakita ko sa kipos ni Daria. Nga after pasingot sa sumba, pasingot sa mong pangaon. Bisag 24 hours pa mo magsumba. Huwag mahimong resulta. Ilabi na mga dagko kimo mga kaon. Bitaw, girl. Nanambok ka. Grabe ka mo dagkaon. Oy! Uy, girl, ay palabi. Kasi si Sofia ba ya slim? Unsay mo ipasabot, Daria? Basta mo tambok ka. Uy, may biyaan kang polo, oy! Sa ibabaw sa kamara na daugon bayot. Kay bisag unsay ipabuhat ni Paul nako, akong buhaton. Ala, no? Musplit ka. Sobra! Musingalong ka. Dafat. Octopus ka. Unsa nang octopus, Daria? Tudloy ko na ko anak, be. Ano ka? Hello? Kung tudluan ti ka, maka-jar-jar ko nimo. Kaluot ka, no? Mo-jar-jar ko nimo, girl. Ako ipada sa Bagyo alang sa seminar next week. Oh, sige, okay. Okay ka dayon sa? Aron makalugar mo sa imong kabit. Kasi may mo gusto, puganti ka. That's part of your job, Sofia. O sa imong promotion, di ba? What's the use of my promotion kung ingon ni ining atong sitwasyon, Paul? Nasayot ka ba? Stress ko, permi. Dili ako gusto maghuna-huna nga may kabit ka, pero dili mahimo nga dili ko maghuna-huna. Ay, Tungod kay masabot kayong imong mga lihok, nga matagdog na to sa kama. Talikdan ko nimo. Mahigayon pa gani nga magdamgo ka. Magyaw-yaw ka sangan sa imong kabit. Sakit na para nako, Paul, nga imong asawa. But I need to be strong. Aron dili magkuba ang atong kaminyoon. Sofia, 1 week siya sa Baguio? Mahiyo hinuon. siya. Gusto na ko balik ni Sofia gikan sa Bagyo. Gusto na ko nga Nga unsa, Paul? putlo na nato ang atong relasyon. You mean, magbuwag ta, Paul? No! Please, siya, sabta ko. Nakonsensya na ko. Buutan si Sofia. Kung atong balihon ng panghitabo, nga si Sofia doon ay karelasyon, unsa kay batiyo na ko. Siguro magkapatay ko. Mao nga...
Ayaw na pagsigit sulti po. Lafty ka, Paul. Tagbaon ti kabayo, Sheila. Tagbaon ti kabayo. Last na lang ito, ha? Okay? Last na lang niya ito, ha? Hindi ko musugot nga last na din ato, Paul. Imong spelling a word nga lang. L-A-S-T. Himo nga L-U-S-T. Paul. Nagpahawa ko pa ay, Paul. Kadang mga haptos ko na ako. Mahal ko, basta ikaw, Paul. Sofia? Slim ka? Usa kasi man nanti ka nga wala ko nakita. Ni daw tigas kong tanaw. Nagpaslim kang tuyo sa? Wa, Paul. Nga ako man ang buhaton. Medyo ni sexy ka magod sa kong tanaw. Basig nalibat ka lang. Unsaon, nga akong karibal nimo na nambok man. Nakakita ka niya? Ug nagkadungan mig pili sa usa ka blouse. Parehas mig napilian. Pero usa na lang ka size ang nahibilin. Extra small na lang. Ingon ini ang nahitabo, Paul. Ikaw? Ako'y nakauna sa blouse. Ako'y nakauna. Okay. Ikaw na. Miss, unsay sizes ini? Kini, ma'am, extra small na lang yun. Parehas anang gigunita ni ma'am. Okay. Hatagi kog extra small, please. Imo na lang ng blouse kay kuhaan kog laing blouse sa sales lady. Og isugod ang blouse, ha? Kung masod ba nimo. Imo na lang na. Dili ko gusto nga magparehas ta og design, ingon man color sa blouse. Mao ka. Kay sure manggod ka nga dili nimo masakto ang extra small. Kay pwede naman nimong pagkadako ag pilbil. Miwakaw ang imong kabit. Nauwaw. Kay bilbilo naman kay siya. Siya, naunsa man ka? Palabing magpatambok. Nanambukid bitaw kong maayo, Paul. Daghan na sa akong mga friends nga maaghast kung makakita na ako nga. Ingon anin akong lawas. Pulos gid siya makurat. Isa ba dili magkurat? Palabing magpatambok. Hinahinalas pagkaon eh. Siya. Luod naman ka tanaw eh. Ato ng putlo ng atong relasyon. Paul, as in, now na? Karon na. Ready na ako mga besti. Ako nag-isol sa kong bag. Mubalik ka na ko, Paul. Uwahin na. Nagkahukom na ko nga dili na ko nimo. Oh, Nagpada ka man sa ilad sa demonyo ni Mugod. Kay nang babahay ka man. Hala, sige, ipadayon. Sofia. Free na ka. Sofia, dili ka magkahimo ni ko ini. Dili. Maluoy ka. Ayaw kong ina ini. Ano, Sofia? Mihilak ka bang Lord? Mauding mo hilak ang sakop sa demonyo? Paul, dili na ko. Dili na ko. Nakasabot ka? Dili na ko. Last time that I'm ever gonna come here tonight. This is the last time. Nagkabuhag sila si Paul og sa iyang kabit. Wala ko makigoli ni Paul. Maluibon siya. Siya respeto sa among kapinyoon. Nagpada sa ilad sa demonyo si Paul. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tonton, ginaingon, paiti may gugma to babae nga doon ni Bana. Usaon di gyud na to bangkon. Mao na nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimo may kalimtan. Kabanga ko nimo. Ang tudron, wa pa ka makaturjak ba sa imong uyaw, ha? Wa pa lagi taon pa oy. Sab- Sige lang siya baliban nga akong hagdon. Mo nga, di lang ko mamugos sa diya pa. Ay, pastila nimo. Ana man gyud ng mga babae. Mubalibad man gyud na. Og ang papel natong mga laki nga kita gyoy mamugos.
Aw, anak din na pa. Hmm. Mabalibad yun na sila. Unya, kita lang lagi mabugos di. Oy, bida ni mo eh. Kalamira ba ng imong uyab? Kuyaw kung maturjak ka na og lain. Ay, kanta ka man gid og mahay ba? Sagdi lang pa. Sa sunod na mong panoro syudad, hagdon ko na siya. Kung mabalibad, ako gipugson. Kana, wanay tunay nga laki. Ikaw gyud ang mudot-dot ka para makaturja ka. Askang lami ara ba ng imong uyab oy. O klaro kaayo nga virgin pa siya. Igo na si mo tunton o kirig-kirig yun na. Ba? Motel? Motel kini gihunungan sa gisakyan ng taxi? Uday, tanda day, nautan ng taxi. Check-in ta diha. Magunsa man ta diha dong tunton? Ha? Magunsa man ta? Adto na ta dito kun. Magsulti tag maayo. Partistong kaugmaon. Tanda day. Tunton, uy. Dili lang sa lagi ko. Sige na taong day. Mahal kiti ka. Busa ihatag taon ng gusto na kung gipangayo ni mo. Sige na ba? Sige na ba? Tunton, dili lagi ko ba? Ayaw to. Pasagdi lagi ko. Pasagdi ko. Sige na. Tunton, uy. Ayaw lagi ko ba? Punta ng blouse, be. Uy. Day. Kapiti ni mo puso, day. Tangan tani mo, bra. Tangan tani. Wow. Kaputi ni mo boobs, day. Og pink kayong imong nips. Og utok pa kayo. Kaya tayo. Tunton. Tatamnas niyo. Uy. Tunton, ayaw lang lagi to. Wala. Ay, imot ikutan ako. Tunton, ayaw lagi to. Di ba? Tanawa. Nabugha yun ning mga imong uyab. Kay imong gipugos. Ka din yung bahay, boy. Balibad-balibad pa. Pero kung yung pugson, patara na lang. Unya, unsa man nak? Virgin gyud siya nga imong nakuha? O pa, virgin yun kayo. Kirig-kirig gyud ay. Di sad, oy. Grabe sa nang nagkirig-kirig pa, oy. O, nagkasabot na may pa nga, magpakasal mong duha. Mayo pa. Sige. Bagminyo na oy. Total, sakto naman mo sa edad. Ha? Mularga kag Manila? O, dong. Kasal man sa akong igsuon nga to sa Manila. Oo, kasal di mo tuon. Abi na ko, adto nagikapayo. Dili taon, uy. Mga usa ka semana raman ko dito, dong. Kung dili pa lang ako igsuon ang kaslo na, di ko mubiya, uy. Mingawon bi ako nimo. Ang pag-adto dito rin, uy. Masing kakita kag lain ditong uyab. Dong. Dili mahitabo nga mangita pa ko og lain, dong. Ikaw akong gihigugma. Og natugyan ko na usab nimo ang akong kaputli. Mao nga atuon lang yun ako aron dili mahiubos na ako igsuon. Sige, pero pag amping sa mong pagbiyahe, ha? Balik ba yun, ha? Ay, tao dugay dito dahil na. Unsa bay? Mao na bay. Gilogo si Lorna sa lalaki nga naibog niya dito sa Manila. Og nagpakasal na si Lorna og sa naglugos niya. Dili. Dili ang mahitabo, bay. Ano hitabo mo ni Belito? Gipahibaw lang takabay. Aun di ka na maghandom pa sa pagbalik ni Lorna. Di na siya mo balik bay. Eh, minyo na siya. Hitabo mo ni kung ginoo ko. Nga naman. Kalimtin na lang na siya. Kaya wa na Lorna nga mo balik. Minyo na siya. Oo pa. Nguyab lang kong lain pa. Sila ni. Dako na siya gusto na ko. Siya na akong uyabon o ako minyuan pa. May pa. Sige. Okay naman dyan aslani. Bisan pislat og ilong. Pero bigot pansad na. Unya, klaro sad nga virgin. Sige. Banguyabi na. Aron malimtan na nimo katong Lorna.
O, Tonton, gisugutan na ka. Dugay na kay kung nagpaabot ng manguyab ka na ako, Ton. Busa dili mahitabong pakyason ta ka. Naminyo naman ako nguyab ko nga tuas Manila. Ang gilugos taong naibog niya. O may napakasal niya ang mga tao. Oh, nangitag yung bahagyang kahigayunan. Nga kitang magkadayon, Ton. Kita yun ang gilatid sa kahitasan nga magdayon. Kita yun, Ton. Gusto na ako nga magminyo tala ni. Sa pakasal tas labing madali. O, Tonton, magpagkasalta. Bisag unsang adlaw ang gusto mo, di ko mo balibad. Pero sa di pata pakasal ba? Date sa takarong Domingo ha? Oo ba? Bisag asa pa ko ni mo, Dad. Oh. Di ta ka balibaran. Tungod kay mahal ko kaayo ikaw, Tonton. You said you were leaving all the way. Apa ning imo eh? Ikot pag yung kayo. Cute kayo. O, di ba ho na? Tamiana. Wait, kini kay. Dali ang tanibi. Sige kayo. Ha? Kadiyot, musa ka kung gamay. Oh, Ay hindi dahil ikaw at ako. unsa belit? Naslog na? Nabalik siya din sa atong dapit? Ubay, mianhi ko no siya kay gimingaw siya nimo. Wa ko no siya kalipay uban sa bana oy. Ikaw kuno ang gusto niyang ikauban bay. Oh, mao ba? Pero may bana naman siya, belit. Wa na siya kagawasan. Ang Ay. among gugma, wa na kagawasan. Ay andam ko no niyang diyan ang bana sa hingpit bay. Basta musugot ka lang nga magtipon og puyo. Ha? Belit, tinuod mahal ako siya. Kay siya una na kong gugma. Gani ang tagkaroon siya pagyapon akong gigugma bay. Tanya bay, may bana na siya. O gako, bisag wa ko'y gusto ni bag-o na kong uyab karon, pakalan ko siya bay ito. Magpakasal ko sa babae nga wa ko'y gugma. Pakaslan ako sa lagi. Pait kayo nga babali ko sa babae nga akong gigugma apanduna na ibana. Musawa ko mapakita niya. Og nasal ko sa babae nga wa ko'y gugma. Bisan kamay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rooney. Ginaingon, ninyo na ko. Doon na ako'y asawa. Pero ayaw lang ko tingtala. Kaya dili na ba ko makapalibad kung ako'y pugson? Mao kini nitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalunan. Oy, milagro mang naduaw ka dinis baydo. Ni ako pa. Kay doon ako'y problema. Magpatambag ko nimo. Uy, mo tra. Doon na kay problema. Ayaw lang ng kwarta na ka. Kaya wag yung taon ko'y nahotaw na ka. Wapabo-abot akong pensyon taon. Dili kwarta akong problema po eh. Doon na ba ko'y trabaho? Hastag akong asawa. Kaluis Ginoo. Wa may maglisod si Dalia. Oh, kung mauna, unsa may problema ni mo ha? Turjak pa. Mani akong problema. Uy, turjak. Hmm? Purbida, no? Nga nung na problema ka mga turjak ka doon na mga isawa. Mauna na yung problema ni mo, no? Nga doon na yung babae nga gustong paturjak ni mo, ha? O nya, di ka gusto makasa si mong sawa? Ulagi pa oy. Magsigyo na siya hagad nako. Og nahadlok ko nga ini kadugayan madako. Kay lambi sa bayahan na pa. Ha? Hay kakalami si mong sawa, do ka ng bang babae do. Ay kanano kong asawa pa. Lami gyud na. Kay ako gunang gipakaslan. Pero kung sa tinud-an ay mas nindot nang naibog nako pa. Kay daga pa man na. Wa man ni anak. Ay sa ha. Minister magyud ko do. Ambahan mo. Tambagi ko kung pa. Busa ako ito mana. Ha? Ayaw patuli anang mga babae do. Ha? Ha? Oh, dakong sa kanang magbudhi kasi mong asawa. Pero pa, lami ba sang babayhan na? Kita pa lang kay. Toy hakaw ginang imo ba? Ay, tre. Bro ayaw kay di minister baya ka. Mao lagi.
Eh, tultuli kuno-kuno asa na po yun. Ay, ako sa nang base na lang. Manguyaban sa ko na. Ayaw. Manguyaban ako. Dugan na ba taon kung anak ko muldo. Asam na po yung bayhan, ha? Asa? Uy, abi na ko kinsay ni Ikaw man din ni Noy Damian. Unsa may ato ni mo Noy? Ay, ayaw kung manuya, day. Ayaw lang. Di pa man kay kutan tong tiguang. Pwedeng mo dayon ko, day. May tuyo ko ni mo. Oo, sige Noy. Dali Noy. Dayon diri sa sod. Salamat, day. Salamat. Panguyapan ko yun yung bayana. Unsa? Ayaw ra gud pag gumidya diha ni Damian. Uy, unsa may katawanan sa kong gisulti, day. Katawanan, day, nang moingon ko nga nakagusto ko ni mo. Gusto ko nga mahimo kang ikaduhang asawa. Noy, in town, Noy. Uy, dili ko gusto nga makabana og tiguang, uy. Di pa ako tiguang, uy. Bisang suwayan pa mo. Suwayan ba nato? Sorry, Noy. Pero bastard na ka. Apan ang imong anak nga si Ronnie, Noy. Bisag minyo na siya, pero naibobya ko niya. Kung sa'y manguyab na ko, sugto na ko siya, Noy. Busaing na si Ronnie, nga nakagusto ko niya. O gusto na ko nga siya may manguyab. Musugot na ko nga himuon ko niyang kabit. Jasmine! Muna yung sulti pa? Lagi, musugot ko na siya nga himuon ni mong kabit. Basta magkauyab lang kuno mo. Gibastid ko niya do, kay tiguang na kuno ko. Kaya nga ano ba, di na rin na mo barog ang imo? Ha? Forbida. Yeah. Barog mong linang uhong. Kini pa ba tao nga ko, ha? Kabarog pa tao ni do. Doon ko sikretong. Yay, unsa may imong sekreto, be? Ay, sus! Pasingot matagadlaw, jogging, exercise, mauna nga pinigbarog. Sus, ikaduslak pa man gali tao ni punuan saging, no? Buong nga sino. Uy, Day Jasmine, ikaw maguning ka mi ali sa dan. Unsa man, Ronnie? Gibatian ka na gyud nako, ha? Ha? Gibatian ka ba gyud nako? Kay dili ka magyud manguyab nako. Ha, unsa man? Bayot ka? Ha? Bayot ka ba? Di taong ko bayot, uy. Luna gani ko'y asawag mga anak. Kung dili ka bayot, hala sige, panguyabi ko. Jasmine, Kung dili ka manguyab nako, o sige, ako'y manguyab nimo. Huh? Ronnie, nakagusto ba ako nimo? Busa, please, uyab na ta. Jasmine. Matagbo ni katagbo ni mo. Hagka na tagas, sige pa, Ronnie. Hagki pa nagbaang. Biyagi mo, be. Bisan di ka na birhen. Pero hugod ka paghihapon, Jasmine. Kana tungod kay mas nako og taas ang imo kaysa naka-virgin ako. Sige. Manggawas ta din sa motel. Basin, gipangitan ako sa akong asawa. Kung mingawon gani ko nimo ba? Tawagan di kasi mong cellphone, ha. Hatagi ko si mong number, be. Ayaw na. Kay mo na kini ang una o katapusan tang pagtagay sa kalipay. Mahadlo kong may wawaan sa akong asawa nga nakasako. Kung dili ka gusto nga manabi ko sa imong asawa nga imo na kong gitorjak, hatagi ko sa imong number. Sige na dayon, Ronnie. Lagi ba, Ron? Sige pa na pisas mis gawas nga doon na ako may relasyon. Sige lang ko musog. Turja ko no. Ha? Oh, Nayabag siya? Siya rin nagunahon na nga may relasyon mi. Pero kuha. Kung manghagad siya na sex, ako siya siyang tumanan. Kay, musumbong man siya sa akong asawa kung akong balibaran. Beda, mao na idako nimo problema bay. Ay. Kay mura ra bang dutla ng bayhan nimo. Huyaw hagdon ka ni hagtaban na bay. Bungkag yun na yung pamilya nimo do. Tungod na ng bayana. Ano man sa imo man ang ginay kag turjak ng bayana oy. Siguro kung makahatag nagdako problema nimo bay ron. By Arnold. Day, Mao ka na, Ronnie. Ako mismong kisultihan ni Jasmine nga permi ko na naman siyang hilaptan.
Ronnie nga nang nakabuhat ka maninin ako. Bati ba kong pagkaasawa? Iimo mo kong giloiban. Mahal ka na, ikaw kong asawa na Di na ko gusto makikita ka pa niya. Kaya si Ronnie, may duha na ta ka anak. Magunsa naman lang niya sila kung magupang atong pagpuyo ha. Ronnie, mahal ta ka. Kaya si Jasmine, maluoy ka. Ilkayan ko na yun si Jasmine. Iyang gisulti ang asawa sa tabo na mo. Gibaliwa ara sa akong asawa. Sa niya, labdan ko siya. Iya man kong gipugos. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Gabi, ginaingon. Aron dili ka mamahimong bati, ayaw pagpada sa bulog sa imong gibati. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimot. Kasamok dining dapita, uy, daghang tao. Mamalintag laing ka sa Royal lo, uy. Ay, porbitan mo noon sabi kagabi, oy. Taga-syudad ka mo noon, tangan nun dili makaganag-daghang tao. Ah, kanang may ikasugat ang laki nga nanimahong tuba. Ano mo ginabasta probinsya, tuba may limnon. Dali, baniko ditong dapita, dali. Lolo sa doon. Ay, dali na ba, nakay tanang pariswel. Onsa? Okay ra ka, lo? Purti okay, ha? Tara. Sa batanon, pa ko ganahan kong sakay ng pariswel, oy. Pero, wala ko'y kwarta. Wa ko'y kwarta atong panahon na. Karon kay may kwarta naman ko. Musakay ta. Kada pista, musakay ko, ana. Oh, tara Gabriela. Oy, pastilan mo mong kamonsulting din kaganahan sa kay Preswell di ay. Ikaw may akong ginahon na lugod. Nga ikaw na usap mo sa kay mo ang giuban na lang tika. Naunsa ni mata. Excuse me. Miss. Oh, Ako na simutan ng inhaler. Oh, Ano mo na pasuka-suka ni mo? Inhaler. Salamat. Kagwapo niya. Ilang kauaw dong ha? Pakal diyang may dong, pakal. Wa ko magdahom nga. Magkakaon ko din Ay, pista rondo. Mudawa to bibisang kinsay bisita. Pakal niya, pakal. Kumusta na si Gabriela? May. Okay na siya. Salamat sa imong pagtabang, ha? Apo. May kanigawas ka nagika sa mong lawak. Okay na kagabi? Okay na ko, lo. Okay na. Hi. Hello, Gabi. Nakailan na ka na ko? Gabriela. Uy, hala. Gibunda kayo ko nga, uy. Ako si William. Nag-resort pa sa mga barkada. Ako magkaupan sa office. Okay. Milaag pa man ko. Nabiyaan ko nila. Okay ra. Pwede makali ka matulog din, Lo. Gabriela, di pa ka matulog pa po, ha? Wa pa man ko do kaalo. Ani lang sa akos pantawan, lo. Hala, sige kay katugpahon ako na. Sige, lo. Ang bisita, ang saman, itugpa na ba? Wa sa kumaybaw, lo. Timan na niya to, ha? Nararaba to sala. Hatag itong habol ng muskitero. Olo. Hala, sige po. Diyan na ka kay katugpaho. Kahayag sa buwan. Maunig ingon sa akong papa nga nindot puyan ang probinsya. Kay gawas nga mingaw, bugnaw pa ang mahanggap nga hangin. Oh, ay, si William. Atoon din ako kay basig gitugnaw to. Hatagan ako gapon. Oh, wa pa di ka matog? Uy, wa pa ko Gab. Ikaw ganong nagbata pa man ka? Sama ni mo, wa pa sa kudo ka. May cellphone di ay ka? Kisa may mong gika-text. Wa, nagkalingaw lang ko. Paduka ba? Wa ka tugnawa kay hatagan di kaghabol. Okay ko. Ganahan ko sa kabugnaw sa hangin. William, salamat ay kaayo sa imong pagpagamit nako sa imong inhaler dito sa Pariahan, ha? Salamat tid kaayo. Maliit na bagay. Ako lagi mauli ko ugma. Kinsay mo gitextan nga muuli na kaugma? Kuan, Gabi, akong igsuon. Babae o lalaki?
Kuan, babae. Isod ako sa akong bulsa akong cellphone ha. Aron magkasulti tag maayo. Oh, okay raman, uy. Okay ra nga mag-cellphone ka samtang nag-istorya ta. Ha, ilang. Kay masayop niyo ko. Masayop sa unsa? Sa pag-text. Ato pa sultihan niya mo eh. Ako ma-text akong asawa. Asawa? May asawa na di ay ka? Asawa? Wow, uy. Mao pa gani imong pagsulti nga, basig masayop ka og text sa imong asawa? Asawa ba nalito na ko? Oh, Sorry. Gabi, ikaw, may uyab na ka? Tagadiin siya. Happy ka ba sa inyong relasyon? wa pa ko makasaway og uyab, William. Sure? Uy, mura gitagpo kita itong dana. Kay, parehas man dang uy mga uyab. Asawa noon doon na. Oh, may gisulti ka, Will? Matod ko, kita siguro ang angay susag usa. Kay, pinagtagpo man tanduha. Pero dili kita dahana. Mura gitugnaw maga. Erog diri. Magsikita aron na, di katugnaon. Ha? Ay, kao. Ako di masikit ni mo ha. Oh. Kagwapo gid niya, uy. Parihas gid signaw ni Daniel Padilla. Og ako sa dire, feeling na ako si Catherine Bernardo. Gab, ayaw na lang na pagsabot ha. Ako dili ko presko, pero prangka lang ko. Nagkagusto ko nimo. O kung okay ka, paguyaban di ka. Sa imong kagwapo, William. Dili ko mo tuo nga wa pa kay uyab. Wa giri, honest pa. Wa ko'y uyab lagi. Asawa noon. Oh, musulti na lang po ko nimo sa tinuod. Nakagusto po ko nimo, William. Pogi ka ko siya. Anong dugay-dugayan pa man nato? Parehas na gipati. Parehas na... William, don't think... Buang nga William ay. Sige na kong text niya pero wag yung reply. Buang naman tingali ng bana ha. Ay makalagkot. Kung tawagan di. Kanahay. No, gito pagka ay. Amaw na. Nag-unsa madaling tohan na? I love you, Gabi. I love you. William, sa maling nakipuhan. Shh! Ako rin bahala ni mo. Ako rin bahala. Will, kakilok ka. Hindi ko sumali. Thank you. Natagbaw ko ni mo. Virgin ka pala eh. Ikaw ang nakauna sa akong pagkababae, William. Happy kay ko. Nga ako ni kauna ni mo, Gabi. Sige ha, magawa sa ko din sa kwarto. Mubalik na ko sa sala. I love you. I love you. May nahitabo naman ni William. Oh, uy, na. Ang kyan cellphone, naibilin sa Katri. Uy, on man di ay ni. Oh, what my password? Basahon ako ang mga messages. Uy, kadaghan ba ko di ni? Uy, na. Unsa man ni? Pauli sa ato, William. Kundili gani kamo uli ugma. Mulayas ko og dad-on nako ang duha ta ka mga anak. Anak si William. May asawa siya. Nganong namakakmak ka na ako, William? Ay, pagilak. Gabi, ay, pagilak. Sige, makamatay mong lolo. May nahitabo na natong duha. Unsa may ako buhaton ini kung mamabdos ko. Hindi. Kausapan ta naghimo, anak. Hindi ka mamabdos lagi. O kung mamabdos lagi ko. Oy. Bahalag magkagubot ang imong pamilya. Dili na ko mubuwag pa ni mo, William. Uy. Kung asa ka, naasad ko. Uy, Gabi. Bahala na lang ni William. Unsa? Gihilabtan mo ang akong apo, William. Oh.
Kanus alam. Gabi Kaabtik ni mong karahu akan dakonya, ha? may asawa ko do, may pamilya ko. May duha ka mga anak. Kakarambago ni mong lakiha ka. Mo lagi. Alkanse kaya nga kung apo ni mong kalaki do, William Wallace, ha? Ha? Gilabtan ni mo siya. Minyo di kang dako! Lo, dili ko musugot nga mo pauli siya sa ilahalo. Gabriela, pabugos na mo pang kababae apo. Ngilad kay ng imong desisyon. Bitaw. Minyo si William, may asawa o may mga anak. Sakto Pero gito. nahigugma ko ni William, Lo. Basta dyan ang gibati ni mo. Pati o di ka William, ha? Ayaw himo ang bati ang imong pagkababae, Gabriela, ha? Aron dili ka mahimong bati, ayaw pagpada sa bulong sa imong pagbati. Habas ka ron ng pinuti ron. Ay kakos-kakos na akong apo kay. Nangilad kang dako, ha? Abi nung dapig ka na ko. Tapig! Himuslanong ka. Pulis mo pamilya! Karamba kang dako! Minyo o pamilyado ang naka-virgin ako nga si William. Maayo na lang, kay wa magbunga iyang gibuhat nako. Nahigugma ko ni William. Nag-uros-uros nga gugma. Pero wa ko'y mahimo kay Minyo siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Litoy. Pinaingon, way maayong resulta magsigi o panglili sa babay nga maligo sa banyo. Kay kung di ka mabuta, hulhog man ka. O kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimo. Pa! Wala tayo shampoo! Ay naa pa oy, naas banyo. Ba kasi ipalita ni mo, di Kini? mo mata, kapoy mo yoy. Mama, sa Maligo na pud sa ilang panyo si Joy. Tadawan Manglili na pud ko niya. katagnaw. Wala. Tayo paragod. Mura dunay nang lili na ko samtang naliko ko. Kay mingit-kit man ang gamay buslot sa simento sa mong banyo. Pahala kag maglili ka na ko nga manliko. Kinsa rabi tayo magluya? Manabon kong bayo sa akong tutoy. Ug moatubang ko sa gamay buslot sa simento. Sama ini. Tunay kinang lili ay. Nakita na ko. Muitom ug muputi ang kalimutaw. Ni ay barbecue stick. Akong ituslok ng mata nga ng lili na ko samtang naliko ko. Kini ang angay nimo. Aray! Syagit lagi ko sa sakit. Tapos ko ali. Nigawas ko. Aron ako makita kung kinsa tumisinggit sa kasakit. Kaya natuslokan ako sa barbecue stick. Aray! Aray! Kasakit akong mata! Ay! Nasaan mo ko ni? Oy, Violet oy. Bay- Nausa mo mata nga nagkadugo man na. Ay, pangutana diya! Bago na karon. Sakit ani. Oh, kalain masuko mo day pangutanon. Hala ka dihay. Mabuta magakuining kalakiha. Uy, medyo naipit yung kuba. Uy, dili ka samtang naligo ka. Lagi pa? Unya, nagkailag kang kinsang ng lili mo. Wa pa. Kay paggawas na ko sa banyo, wa na may tao. Ano ning isi man ka pa? Nalipay ka nga gilili ko? Lipay ko taon. Nahinomdom lang ko kanya to sa teenager pa ko. Kanas mama ni mo. Nabiktima po na sa akong pagbanglili. Unsa? Oo, ingon na lagi na Joy. Basta teenager nga lalaki. Ganahan ka ng manglili. Mao na diya, sige paglili pa ni Joy daw nga maligo. Resulta na ka na. Tabagi ko, Teo. Dad ako sa ospital. Hain mo din ang imong inahan, ha? Lakaw man to. Di ba ko gusto nga may baw si mama ini, uy. Maung ni ako ni mo, Teo. Ang cool. Niduol ko kay mauwa ko sa kong mama.
Tunan tawag kong ospital, Angkol. Baluoy ka na ako. Sakit na kaya. Sana ako kamata. Sorry kagayo, sir. Dili ni siya mabuta, pero mabulhog ni siya. Sa ato ba, doktor, nga one eye na kini siya? Unsay one eye? Usa na may tarong niya kamata, kay bulhog naman ang usa. Mao na siya nga one eye na lang akong mata. Di ba? Sakto ka, sir. Kanta na nala. Charge of experience ani mong buangat. Sige mo kag panglili. Mao na ka na. Sige, pagana do. Ha? Angkol, dili ka mo sagot ka, mabulog ko. Bulhog naman kalito eh. Nakadungog ka sa kisultis, doktor. May gani kayo ka mabuta, bulhog lang. Dili ka buta bro, bulhog. Bulhog ra ka. Tana mo maulit sa ato, dala. Sir. Ayaw na mo pagpauli, sir. O nga naman, dok, ha? Imo may papaniyog tuhon, dok. Dili, sir. O nga naman, ipugnan mo minimo. Wag amo makahatag sa iyong bayad sa magtambal sa iyong mata, sir. Sa di ay? Bayad na ito, no? Mo'y gidangat. Uy. Kang amawag na ako eh. Dili naman muwagtang sa kong nahuna si Joy. Nagpabilin pa man diri sa akong panumduman ang hubo niyang lawas. Diluta niyang lawas eh. Samtang nagsigi siyang panabon, siyang tutoy nga naghaming. Diluta yung Joy. Ay. Joy. Uy. Oy. Ala no, galo ko mo ka diha do, ha? Unsam ka. Uncle. Unsam taon ka lang. Padayon ang loko ni mo diha ka. Padayon na. Kalay ito kong gibati. Nagitaan ko ako. Pero, anong mauwam ako nga sama man yung mga lalaking angkol. Ipadayon ko ni. Padayon ko. Joy. Unsa pa? Oo, Joy. Nakita na ako si Litoy nga nabulhog ang usa ka mata. O unsay mo ipasabot pa? Nga siya tong nang lili nimo atong unang buwan samtang naligo ka sa atong banyo. Ibalhin niya na nato itong banyo pa, uy. Ato na lang ta magbanyo sa sud. Lain na naman kung maligo sa banyo na to, kay nasgawa sa tumbay. Dako na po tag dasto kung maghimo po tag banyo sa sud sa tumbay. Diha na lang nasagawa sa atong banyo, oy. Unya? Unsay unya? Liliw na po ko ini. Apa lang sad. Ayaw lang gud paghinangol. Oh, pa. Amahan ka, tika. Uy. Naasil ito'y sa may tindahan ni Romeo Abalo. Ang bana ni Dayang Abalo. Maligo ko. Ug dadon ko ning daan ang barbecue stick. Aron masuta na ko. Kung siya bagyutong nang lili na ko atong miaging buwan. Uy, si Joy. Bag-o pa lang ni Sud sa ilang banyo. Maligo na siya. Lilio na po. Nagpaingon na din sa gamay buslot si Litoy. Iniglili niya. Tuslukon dayon ako iyang mata ining barbecue stick. Ni ana siya. Mulili na. Kini! Aray! Daan pa yun ko! Ikaw, Litoy! Ikaw ang lalaki nga tiglili na ko nga maligo ko! Kasakit ako mata! Ang nabulog pag yun mo natuslog ka na Sorry, kid kaayo, Litoy! Saman po ni mo mong gituslok na ko barbecue stick ang imong mata! Hala, sige! Panglili pa! Ang nabulhog na kong usa ka mata, isamot ka bulhog. Kaslok kan magbalik sa barbecue stick ni Joy. Ay, paita da yaning magsigi tag panglili eh. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Bert. Ginaingon nga, binigyan ka pagantihan ang babae.
bisag unsa pa nimo kaharap sa babae, pero kung mabot higayon nga tambangan ka og murag usa ka baryuhan nga babae, makapaningit ka o ngayon ka nga gusto na maluoy mo. Ito ka rin tabang. Bakit yung tabo sa kong kinabuhi? Nabi na ko mahimo mo kalimutan. Nga, nagibugan kasi mong mga uyan. Ay, gibugan ka ni Manlik? Oo pa. Orbeda. Kumahan ko siya mada sa motel. Dibugan ko. Ano ko ko no? Maugapon pa. Wa magkagwanta nga akong gibuntagan Dr. Jack sa motel. Orbeda. Kadaghan naman ni nahitabo ni mo do nga gibugan kasi mong uyab tungod anang grabe ni mo gamit. Spool kung nabuntagan mong babae. Why babae nga maluhutay ana do, Bert? Ambot babae? Di mo ko matagbo. Di mo lang karaon. Ang gusto ko ka nang wayong dangay di mo. Ako ba ikaw no? Mangita kang mga babae nga taga-kabarit ka ng mga buriring ba, ha? O ka ng mga klaseng babae nga tag-as og gihutay. Ano mo'y uyab ba do? Nagsuway na kong burikat eh. Ha? Surrender ka po. Mo ba? Bida. Asa man taon kaliwat do? Ako muhango sa mandayon. Ikaw kataas imong hangin. Ang buti mo, Bert. Mao ba bay, Bert? Wa na babae nga misugot nimo? Wa talaga ba yung to eh? Mali problema na ko ron. Imingon ko Dr. Jack ba eh. Na amay among iring ang bay. Ha? Kung ano sa daginuta bay? Iring ikaw ba lang? Hindi ko nang iring eh. Gamay ng iring. Mamatay plano na. Ako ko nang labdan. Oh, gigyan niya sa iringan mo bay. Ato ta sa mong umahan na. Ha? Magusang tas niyong umahan. Ay na bang tama bay? Ha? Tana dayon. Nado. Ato ta sa mong umahan. Gigi. Tara ba? Tasan po nga sa inyong umahan eh. Ayun to eh. Ikaw gigutasan. Ako wa man. Kinaan na ng gugtong nga subuki. Sa. Anong gidaan ko naman din eh? Ha? Gamay ra mga ito'y iringan mo o imong naginuton. Pues, gidata ka din eh. Kay dunay dako. Ha? Buti pa pasabot pa? Nga doon ay dako din sa nasa ko pa si ring? Dili ini ko. Kaya na din ha. Kaya akong tawgon. Maria! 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 Oh, Maria! Maria! Dia ada Maria rin eh. Dia babae rin eh. Oh, na. Oh, na. Oh. Sabaw na ni Baru tawag ni Maria. Oh. Di ka sunaan. Naipit yung kumba. Uy, tagulik ka na. Kalapukon. Dako ka ng kabaw na mong bayi, ay Bert. Hala. Turjak ka na. Bungo sa iro ni mo. Alam mo ito? Mga may gusto mo. Ito na eh. Bitaw, bay. Nakoy sa kagalo niya ba nga tuba sa gamay na mong payag. Ninga mo umahan. Inom sa tayo. Amay pa. Nila. Tagay tabi ito eh. Mga ba yan ito eh? Gusto ko magkauyan, mag-usap bro. Wala babae, masugod ako. Ay, kana tungod kay halos na lang babae din sa atong dapit, by Bert. Nasayod na sa imong pagkaikaw. Nga dili ka matagbaw ug usa nga tos 5 ka raon. Gusto nimo way undangay. Uy, wa babae makalahutay ana uy. Wa nga mabawagan yung kag Mga babae. kauyab ka. Mga babae ang lotay, hindi ka blocking ka. Lotay ka. Hindi mo na yun. Ito, mga dumigay babae nga sama na ako, batasan. Nagtaas ang lotay, iba mo sa kama. Abang wa pa lang ako sa kasugat, wa pa lang kay kebag. Kung ganun, pangandoy na ako sa mga babae, mabot kung kinabuhi ba eh. Ganang, ganun na yung diampo ba yun to eh. Hoy, sama ka niya. Oh, Doktor. Sige may doktor niya sook. Ha? Guulig kay ko pa. Kaya wala nga babaeng sugod ako. Ako pa ikaw lang yaw kasi lang dapit no. Basi nga na makipag kang mga babae nga sama ni mong taras nga gusto nga way undangay sa babaw sa kama. Yan nyo? Nakaw! Mayo ka pa? Pero asam mo? Asam bugod mo lang yaw? Ha? Asam man ba? Aw! Ay! Ay! Ako may umarita, bay! Ano ba? Ano sa mga pantingog? Untoy baro na huwag mo sa mas lalala. Mayong balita ko ato. May dasi may balita.
Unsam ka pa? Ba't ka naugon ka eh? Sakal si bahay ba ito? Sakalan diri! Sakal! Sama ka ng balita ang daon to, no? Para di mo, Bert. Basin ka kakita siyang babae nga taas ug lahutay. May parang nimo. Doon na nagtrabaho para sa Manila. Ngayon mo kong i-apil lista. Diyan doy? Ubay, adto ta. Adto na ta dito hatagan og assign sa trabaho. Na, sabi na ko, may babae na kang nakita ang iparang na ko. Trabaho na para Manila. By Bert, dito sa Manila, nakasiguro ko nga adto mo na makita ang parang mo. Usa, kuyo ta sunod semana ha. Mag-aeroplano ta. Para makasakay po tag-aeroplano way, di ba? Mayuti! Kung sa tingin pa nung isang sabi, nag-ikis-ikis pa ng iyang pagbabat. Para ta! Ano pa ako? Para! Oy, ginawa! Oy, Ano buli? Asa ko? Saan dapito? Swerte ka, mister. Kaysa tanan nga sakay sa aeroplano nga na-crash, ikaw ray buhi. O dili akrapi ang imong samat. Dili ba day, Aryan? Mao ka na, mister. Og salamat nga buhi ka. Para doon na ni kalingawan niyang laki din. Kakwapa niyo nila. Bubukis lang kasi nila. Nagpanti lang sila. Patilawas sa doon niya. May niya ha. Alam na. Saan ko? Kaya dugay na kung wala katilaw og laki. Ano rin mo tilaw niya? Ako sa doy. Ay, kikilala na. Ayaw mo kabalaka. Ang tanan pulos makatilaw sa iya. Pero kami, sa ako igsuon nga si Aryan, Kami ang dako ning atong grupo. Busa, kami si Ate Alona ang unang mutilaw ining tawhana. Ala, silang tanan ko na gusto mo tilaw. Kanina, pati, panilang tanan. mao ba, Bert? Okay na ang imong kondisyon? Oo. Maayo ng pamati mo si Oo, lagsik na ko. Busak, hamag mo tanan. Ako'y una, Ate P. Nami abay ang habhabon ang tawhana. Ayaw. Sige na, oy. Kaya kami na sa nagsunod ng mahabang anang tawhana. Pagdali mo. Mura ko sa lawas, nagkakigulo sila ko. Kadungog ka, synchronized no, marang swimming. Mura ko sa lawas, nagkakigulo. Hali na sa kwarto break. Dayon, ako'y unan mo. Kung ikaw, Aryan, ikaw lang ang sunod. Indot tayo ng imoy. Nag-abot mo ng buto. Taginig ko ka lang ha. Masikong sila. Ang sabihan. Pasa sa ako igsuot. Mansan, hindi ka limagahan pa mo. Napo ka lang ang gusto mo. Kung hindi ka makakuha, bukan di ka sa bala ng akong armas. Hindi na ako kaya dahil kaya na. Malagod pa kapoy-kapoy. Kaya naman ako. Tangan ka sa ubanan ng mga kauban. Uy, ipit yung kuba. Kipinin ko sa. Ako na sa dihabi. Ako na sa pupuntaan. Ihap-hap na bigyan dito. Di na ako kaya. Kaman sila matagbaw na ko. Ilan akong ipasag na makalaya sa mga isla. Huwag karoon daon na tayo ko.
Kaya kitupsan ko nag-ano. Wala kang tikin-tanggol. Medyo naipit yung kuba. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Pilaw kag daghang lami makapangros ka. Mao kini ang hitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong. Kuya, biyaning construction worker ta, oy! Ay, kapoy mo lang. Ilabi nag palsahon na tagsakasakong simento. Lagi, pero sagdi lang, bro, kay kwarta man, bro. Aw, kwarto din noon. Para dili na ta magsige pangayo sa itong ginikanan para tagay sa mga Sa sige, oy, bertagay, man. Bay, ba, bertagay taron, bay, bro! sige, asa ko balibad. Love you ba? Love mo yun, ma. Nagtagay nis. Baitin mo pa. Katuwa ka dito ay pagsilig ako sa kong ni mama ni Love you, love you. Love you, I love you. I love you dahil basta makainom. Naglagitin, ang kainit, sandal, pa! Ay, kausap na baitin mo. Tom na kayo. Ati mo sa ta! Sakitan, init sa adlaw. Ipagkadaw lason, sino man po niya? Diara inyong sildo. Andrew, imo ni. Nya kining usa ka sobre imo ni, Timo. Salamat, Ma'am Bianca. Thank you, Ma'am Bianca. Hain day si Ma'am Dini, Ma'am Bianca. Dunay date. Imong papa? Dugay na lang nabiyuda si Mama Demi. Lain-lain na lang na iyang gika-date. Mao ba, Ma'am? Pwede try. Ay, sige, oy. Biya sa tamon duha ha. Kaya may lakaw pod ko. Sige lang. Luba na rin din lakaw ang ginahanong anak da. Lalar, marabataw sawal ni Ma'am Bianca. Ay, morbida. Lamit ito. Minto tilawan. Wapo sa gabi, bro. So, ay, panguyaw si Ma'am Bianca. Ay, tanaw lang. Basi madag splitar, di ba? Uy! Ay! Happy tigit mo man ang atong gitrabaho sa bahay nila ni Ma'am Bianca o Ma'am Dini, baiti mo. Sige lang, trabaho na taniya. Dugdog ang bayon. Unsa, Ma'am Dini? Ano, Ma'am? May kailan ka lang makamaong bumasahe. Ma'am. Akong papa. Uy, iba din mo no, ino, kakamao ka mamasa. Sa sahian, ayun. Abang din si, ano, kumaon yung masahin. Tutok ng bigoy? Sa ugsam na siya. Uy. Diyan nga plus Andrew. Ma'am Dini. Kabiring baiti mo eh. Ako mo nakamasahin ng tino eh nila. Andrew? Ma'am? Kasing ako. Ma'am. Kung makauyan to sa imong pagmasahe na ako, Andrew. Mapulahin ka. Siya nga, ma'am? Sabi na kong masahe. Okay, ma'am. Okay. Baka na Andrew. Baka na napitang sakit. Kaya muda aning mandimid. Marudok ang bigili. Uy. What? Ha? 5,000? Lagi, baiti mo. Sabi na, bahay na ko eh. So ka niyo? Lagi, smile, malagi kang ano ka? Ako, bitaw, nang yung hindi bitaw, kakabaw ka mo sa bida, mahinit na tunga ta? Ngiga, tunga mang yun. Bida, sabi na eh. Rene, okay lang ko. $500. Okay, Rene. Ma'am, anong ipatawag ko nimo? Andrew, sakit akong bitiis. Kamao ko lang kang mamasahe. Matod pa ni Mama Demi. Masahe ko, babe, please. Sige, Ma'am Bianca. Thank you. Ay, ha, plus, oh. Okay, Ma'am.
Okay na. Ma'am, ang BTS mong kahanin mo ang pamasahian. Kailangan higda mo, lingkod lang. Mas feel mo na ako nga makita ko, Andrew. Sige ma'am, higda lang. Haplasan ako ang imong BTS, ma'am ha. Okay. Ma'am? Kung magatuungan ko ba, pwede mo kilod. Nara ang kwarta ibaba sa akong dresser, ha? Kuha alam niya, Drew. Okay, magdang ka. Luto na ako ang imong tingnan lang ko kung sakit ba man. Init. Kwarta. Oh, lovely. Nasira ka, Andrew? Pinakasira na ako kay lain-lain lalaki ang inyong gipagamit nimo. Padambali ko mamo. Never! Ayaw pataka ang pamasangin. Basag si Bianca. Uy, ma'am, hindi makasira si Bianca. Kay virgin pa siya. Hindi naman padambali ba ako, mamo? Padambali ba ako? Ako magdahong. Masira ko ni Mang Dini. Iyan na lang kong hatagan mo akong kwarta aron ako na lang kunoy magpatambal. Paita rin yung masira ka. Di ta kasabot sa bation. Uy! Ug mao to mga listeners no, atong Palamay ay Drama Compilation Part 39. Ug atang-atangin mga listeners atong Part 40 na, atong compilation Part 40. No? Og salamat og usbo na ko mga listeners, salamat jud kayo sa inyong pagsuporta o pirmi pagpaminaw sa atong mga drama. Daghan kayong salamat.